Mga sa laing balita, mga kabanan ni PO3 Mikmi Cortez, may padayag nga na-immune sila sa mga pasangil batok sa mitaliwang pulis. Samtang ang kapulisan, wapay matumbok kung 15 responsable sa pagpatay kang PO3 Cortez. Ang report ni Luan Merondina. Dinhi sa usa ka pribadong samang sa Barangay Poblasyon gipahiluna ang patayng lawas ni PO3 Micael Santino Cortez. Niadtong milabay Oktubre 21 lang siya gilubong sa usa ka yanong seremonyas. Kay kana ko nung unsa na 21 gan salute, tapos yung kanang pulis bitaw nga mag-guard sa iyang burial. Kay kinahanglan man kuno i-request, wala na lang niya gi-request. Kay murag kanang dili na lang siya gusto kanang mga lakaw-lakaw ba nana. Giangkon nila nga nasakitan usab sila sa pasangil sa kapulisan nga nalakip sa narco list ang mitaliwang pulis. Apan sa paglabay sa panahon, daw naanad na lang sila ni ini. Murag na-immune na to sa ilang nga balita bitaw nga ingnon dayon ng laban, may dalang kuana. So bahala na lang iyang pamilya jud nga kanang nerest ko anya ba kung unsa ilang mo. Kaniha wala pa mibisita ang iyang asawa o mga igsuon. Samtang gitataw ni Police Superintendent Marlo Conag nga padayon paghihapon ang Special Investigation Task Group nga giumol aron sa pag-imbestigar sa mga responsable sa pagbanhig patay kang PO3 Cortez nga nakakutlo og laing duha pa ka mga biktima ug nakapagan sa usa ka mamasurahay. Apan hangtod karon wala paghihapon sila'y matumbok nga suspect. So far wala pa ma'am kasi nag-reach out tayo sa family, wala man silang binigay pa na mga leads, except that they just asking for the spot reports na gagamitin siguro nila sa mga sa claim siguro. Luan Merondina, Balitang Bisdak.